Hi guys, may buntag. Today we're going to climb mountain here in our area and we're going to make halo-halo. See you on the trail guys. Cut na yun. Grabe Grabe yung pagkakain ng snow. okay guys. Kapal ng snow dito guys. Nakoy mga spike pa diya. Una ko itong spike taon. Dayon yung Drex? Uy, Dayon ay. bugaya na naging palit. Oh, nagkakawin dyan. Okay kayo. Alright. Hey bro, Mel. Sus, mga Bisaya na tanan, Bisaya. Guys, Bisaya special ni guys. Guys, karon nga time guys, mag-alohala mi guys. Special ni halo-halo ba guys, kaya naay ubi, ice cream. Kita-kita natin sa trail guys. Guys, tuyok kasi ba tuyok? Guys. Tuyok guys. Alright, Joe. Alright. Kita-kita natin sa trail guys. Guys, mahala bro, masing-asal nga nung ito. So good ang mga kuan, mga kagwang. So good ang mga kagwang. Taon na ko dyan sa akong crampons.
Dito. Sige. Sige. Ah. Isa tayo sigsag. Ha? Wala na. Sila, ikaw na, sigsag ng legs. Iside, side. Iside pagtamak. Nawa niyo eh. Oh, siya ta. Para dili kay lisod sigsag. Side. Oh. Ate, doon naman lang ta, duhan lang ka minut, duhan na lang ka dupa. Imuha? Asawan? Dahil sa gyanan. Oh, kadyo. Okay ra ba? Hindi naman siguro wala. Kuan ito, human at kuan. Hindi magtao di Japon. Ang yung spike. Spike ba? Oh. Si kuan ito. Ade. Layo naman. Di sino ako le kuha. Ako le kuha. Kurang pa. Ha? Si. Sigsag lang ang pag-agi. Palit na ako ang crampons eh. Sa kuan eh. Crampons na, bukat lang crampons. Bahala na eh. Oh. Kasi kita. Oh. Tantang jud oh. Tantang jud. Kahit tawad mo kuhan siya. Actually kani siya, pwede pa rin siya dili tawran ana. Pwede pa rin dili tawran og crampons kay at least ang imong lumulubong pa gani. Lagi kita. Lahi na jud ang links ta. Abi na ko gahay na ba. Okay na dong? Okay kayo. Okay kayo. Nag-uban na yun ta. Mangita na ta ni Kuan. Ayos para sa imong halo-halo. Pwede. Halo-halo to dya. Especially ka na ay kuhan na ay may ubi. Grado na ito mulay tayo. Kuan. Oo. Ate, ipangwakli. Ipangwakli. Mau. Ipangwakli ang taas at tuwa-tunga ang kaon. Gusto mo yung maraming Kuan? Sagu. Oo. Pwede siya dili sa isa taon lang ni mo Jo. Oh, sa taas unya pili ta magtanggal aning mga kuha na to kay para dili ang ngabilin. Patanggalan na ng isa. Kay kali siya at abi na ko gahay na tanan ba. Mo tong nagtaod ko dito. Dili humok man no. Oh, basta humok pag siya okay siya di siya mga kwan. Baga kain snow guys. Baga kayo gusto ah. Baga lalong Pakita dong sa imo dong. Oh. Oh.
patag ito sa ano. Panganla na to ni trailer ni. Balik kagwang to. Kagwang. Trailblazer. Yeah. Pwede niya siya masyong wala spike Rex. Mas lingaw ni Rex ako sa Idol World ka, no? Hello. No? Mas lingaw ni siya karon, di ba? Mas nindot ni. So, San? Asa nam ka san? ikaw na among gihulat diri. Asa naman taong ka? Mo ni trabaho, bagong trabaho ka na ni Dudong. Din siya. O, din siya raw. Oh, puti kay lapok na mo diri. Oh, mo ning lapok diri sa Amerika, perting puti ah. Lubong kayo. Live na, live. Oh. Lapok. Lapok sa California. Dias taas, oh. Oh, pantangalo na itong mga katong kuan kay pili na siya dili tauran. Okay. Takhan para pilihan. Oh, mo na. Tutok ka. Tanggalo na ito yung mga spike niya. Sunda laming kuan Rex. Kaning agi diri sa kilo. Video na video. Sa pasal to niya. Mo na ni guys. Oh. Ako YouTuber niya, mahimog 2 ka oras. Balik-balik lang to. Oh, mo ako. 1 minute kaya ako, wala nang usay itaas ako. Ayun, pila ba tatalan? Ito. Di Facebook. Okay. Woo! Yeehaw! Guys, nag-enjoy mo guys? Yeah. Mga kagawang, nag-enjoy mo? Oh, yeah! Tama no? Nagamuntag 1 hour 30 minutes sa siguro prepare. Ako nag-prepare na ako gabi, ready na tanan. Bro, mo ka balo say, sabi mo kumbet pandalon. Ako ready na tanan. Ah. Sus pag wala ko sa mga halo-halo, sa mga sagodi, yung sa bag. Muto nagkambyo kayo dako. Secure that, ha? Secure. Rex, sila banjo to ba yung bike? Oo. Nagalat itong ka-spike diri. Lalo kayo. Nagawa kong crampons kay
Matag na. Matag pa. Sige, oh. Aw, yan ako. Aw, yan ako itanggalon ni. Ito lang sa upuan. Ha? Ito lang ako itanggalon sa akin. Rex, daghan kaysa kan. Naku nakita 40. Naku nakita 40 Rex sa Highlands lang. See, actually, okay na siya kung sa mga kuhan. Sa mga ice din. Sa mga ano, matanggal siya. Kasi po yung ano na snow, yung powder, pwede po ginakamagamit of crampons, kaya magubong isipin. Mahal din ang crampons eh. Pagkanit lang. Atay. No, kaya tagatukod. Guru. Buwan. Okay yung ano yun. Muna yung bagong trabaho sa ano, at Island Isao. Kita ginukuan ba lingaw. No, Jude. Jongkong. Gani balo. Mas panimbala. Anting-anting ba?
Oh, ito. Gopo. Ito yung mga kaganapan ngayon. Ito ng ginawan. Ano ko sa pagkaon? Wow, yung background doon. Background. Halo-halo yan, Bi. Oh, luma na tuloy. Tamang ko. Ano niya sa kamang bata ba?
diri oh, diri ta oh. Diri ta oh, diri. Okay, diri. Doang dia oi. Kukunin dito daw. Sa pagkadugay ng sige istorya. Mao. Actually, kita pwede man ito tatagon. Oh, kayo di ang area oh. Pwede na patagon tang isla ana oh. Woo! Teka. Wala video. Oh, ina. Maliw, kitan. Oh, di ko. Di pa patatagan din. Magdala na ba ito ang pala? Nasa kasakinan. Samta, nagulsan, walo ka. Pwede magluto ko noodles. Hindi na bakit ko. Hindi ko. Oh, magbibita niya magkuan masaya. So, halo-halo. Pagapon ba ini tubog na ba? Bungkan ipon. Okay tayo. Woohoo! No. May pra tayo dito rin Maling ito. Mura na itong spami ba? Sa Bulman ba? Bulman o dyan. Sabiho, di tampo ko yata. Lunch unit nila. Lunch unit. Katong say namin ba? Kanta sa pong ka sa una. Bunga sa buong Oh, di ba? barter. Maling. Barter trade, di ba? Maling ikuha ng mga page na kayo. Mawan. Tingin ko ako diya. Ano maling maligya ako diya yata. Maligya? Kapalit ko ba kayo na? Noy. Noy. Kumita noy, kumi. Baso. Oh, Halo-halo. gas. Kaya ang gatas oh. Connection. Oh. Dala mga sagwa to. Kaong. Oh, kaong nga tadi kuko. Nay nangka. Na kondis mo. Ibat. Bo na ka bro. Oh. Ya. Nadi ice cream. Bigla ko ice cream ubi ba para special ba na oh. Na ice cream bigla ko para special ba. Guys, ayo guys. Special na mga halo guys. Special na mga halo guys oh. Nay ko guys. Langka guys. Natali ko guys. May kutsara. Post ka sa Facebook. Kaong guys. Oh, lagi. Special show. Bigyan halo-halo. Ha? Lalom no. Yan, naikuan hotdog. Oh. Oh, hotdog, jumbo hotdog.
Nay rice. Basta Pinoy pa, di mo walang rice. Letos Ricados. Kompleto si Carlos. Nadaya yun nung di pa ikaw. Masundan pa ni. Sundan yun eh. Kay, ang sugod naman yun ang problema. Pag masugdan na, wala na. Timing bagay ka na snow. Oo. Maglasa ko ay pong mga halsan. Katong kita lagi. Dito sa na Rex. Kita ato ni Rex. Okay kayo.